and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Ug wa siya gabilin ni tatay ninyo kadyo kang Simeon. Busa pagandam. Kaya dunay bagang dagom nga moabot sa inyong kinabuhi. Oh, Lula edad. O sibot mong ipasabot. O unsa? Kadlaw na lang. Huwag ko bati ang tuka. Ang tudron. Hindi apas akong hunahuna ang gisulti ni Lula edad kanako. Wala niya tupaga ang akong pangutana. Unsa magid ka? Ang buot niyang ipasabot. O, kabugnaw sa hangin. Nga di dapat sa kumpanit. Sindo, O, tay kadyo. ayaw ko pagyasa, Sindo. Malumay ka. O, unsay? Ayaw ko pagyasa. Ayaw, Sindo. Ayaw. O, kadiyot lang, tay kadyo. Tay! Ayaw na palayo ka na ako! Tay kadyo! Tay! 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 Oh, Uy, oh, Manoy Simeon. Ano ka? Ano sir? Ha? Oh. Ano niya ako ganin islang tayo ito? Oh, nagkatuhog day ko? Oh. Damgore ka? Damgore ka? Daman. Nagdamgo ko. Nadamguhan ako sa tatay kadyo. Pero tinuod nga, nakigsulti sa tatay kadyo na ko. Tinuod yun to. Hugot na magyuda ang imong hukom, Simeon. Dili ka na gyud ay magpapugog. Oh, Lola. Nakahukom na ko ang auma. Wanto na ko sa syudad. Manarbaho na ko. Pag-ampig apo ko, ug tibanig ako kisulti nimo. Pakibatuki ang mga tentasyon nga moabot sa imong kinabuhi. Kay maong kini ang maghug kanimo sa kalautan. Oh, Lola. Ug maghinaot ko. Gawa kay kitanong nga kahiubos sa imong igsuon. Hindi ka man yan alam. Di mo ikalimod ka nako ang imong mga lihok, Simeon. Lola. Huna-huna nga igsuon mo siya. Ug wa siya sa kung napakyas ka man sa imong tiguha. Ilabi na nga, nahibaw ka sa imong kaugalikod. Gaunta, ikaw ang binlan sa kabilin nga gahom ni tatay kadyo nimo. Lola, ina. Pagbuot ni tatay nimo kadyo ang tanan. Ug siya mismo nasayon kung ganugwa ka nimo ipilin ang iyang gahom. Lola, ina. Manang Dolor, nganong gilimpyuhan mang lawak sa mga lalaki din sa servants' quarter? Ay, doon naman ko na mapuyo din og ma'am. Matod pa ni Daddy Jamie ni mo. Ha? Kinsa? Kinsa mo puyo din hi? Si Simeon o si Butoy. Ha? Mao ka na. Mo trabaho na sila kinako, anak. Si Simeon mo ang akong personal bodyguard. O si Butoy, tabang-tabang din sa bahay. Dad. Nalipay ko nga ari sila nako mo trabaho. Aron usab makitabang ko kanila. Si Sendo, Dad. Wa man maggisgot si Simeon nga mukuyog si Sendo. Sila raman tong duha ni Butoy ang iyang giingon. Nga manarbaho sila din eh.
Okay, Dad. Kanus gani ninyo paghimuon ang inyong medical mission, ha? Medical clinic sa isla sa San Isidro, anak. Sa sunod simana na, Dad. Mao ba? Kaniyot, anak, ha? Hello. Prebas dyan. Usa? Si Pari Douglas? Patay na? Sininong Douglas, Dad? Katong dunay cancer sa baga? Patay na? Wa sila maayo sa pagtambal ni Kadyo kanila, Moana. Unsa? Pero nga naman, Dad. Rambot. Wa say ko mahibaw kung nganong wa sila maayo. Si Kadyo rin nasayod kung nganong wa kini sila maayo. Pero nganong ikaw, Dad? Nganong naayo man ka? Mausa na nga kong gikahibudngan. Kung nganong ako ra nga gitambala ni Kadyo ang naayo. Pero sila si Paring Bastian, si Ninong ni mo Arthur, si Greg, ingon man si Douglas. Namatay na. Wa kini niya maayo sa kanser. Nga naman ka, Dad. Bay, Simeon, andam na ko. Ang sama na ito na ta? Oh, bay Butoy. Lakaw na. Salamat, bay. Salamat kayo. Ayo mo sinyong biyahe man ni Simeon. Bay Botoy. Doaw niya min dito di ha? Dong, ha, Mion? Ay, bay Sindo. Ha, doaw niya dito. Kung makaadto ka syudad, ha? Doaw niya. Oo, Bay Botoy. Okay. Ikaw na Tawag bala. ko ka mo. Ikaw na bala din ni Sindo. Oh, biyahe nami. Sige man ni Simeon. Og, tabangan ko ikaw sa imong gidanga backpack. Ayaw na hilabti ang backpack. Ako'y daan na. Okay, bay Butoy. Ato na ta. Okay, sige. Adto name, bay Sindo. Tuwan sila. Muadto na sila sa syudad. Ay. Pero nga naman ito kagani, ha? Sa diyang akong bitbito ng backpack ni Manis Simeon. Kalit man yung gibira na ako. Huwag yun yung kipadaan ako. Og medyo bugat na ba? O sa makay sud sa iyang backpack. O sa isoda ni mong bakpak ha? Bukado lagi kayo nag-isura lagi. Ano mo na? Ano na pagutan na, bay? Okay. Ay, yes, makatrabaho na kita sa syudad. Adto ta puyo dito, bay, ha? O dili kay ato lataw puyo, bay. Adto sa Tabadato. What? Doon na si Simeon. Tuwa na sila, Lola Edad. Dili ko makatuo. Nga mabuhat kini ni Simeon. Unsay pasabuti mo, Lola Edad? Nasakitan ko sa iyang gibuhat. Dili ko makatuo. Gaigo ni ini kapagis ang imong igsuod, Sendo. Dili. Kay ngano, Lola Edad? Unsay gibuhat ti man ni Simeon nga nakaingon ka man nga salbahe siya. Unsa, Lola Edad? Sir Jimmy. Oy. Butoy! Oy, sir! Simeon! Daan, pag kung kamo ang niabot, dali, suod ka mo, suod! Yes. Salamat, sir. Oy, Salamat. kabranoon to mo sa inyo, sir. Ingon ana, ginang adunahan, mupidok-pidok usahay ang suga. Manang, ang dami sila og makaon. Ay, Baka siguro kung gigutom sila. Ay ka! Manang-nang-aan ka. Hatag yung, kay ba yung gutom, be? Gutom na name. Kwan, Sir Jimmy. Tawag na ta? Anya na ta magsulti, ha? Suod una mo, og pahuay una mo, Simeon. Okay!
Ganindot sa lawak, bay Simeon. Ang Catherine, wow. Unsa to gali? Unsa din siya, bay? Kama di ay kama. Ay, ninduta higda ni kama. Oy, ganindot. Ilabi nagduna kay dulog, kilabi. Woo! Temporary na rin atong pagpuyo din bay Butoy. Unsa temporary? Ano man? Ha? Ikaw nga magatigom-tigom ko, mabalhin ta. Unsa bay? What? Naa sila si Simeon sa inyo? Iingon magkatungputoy? Yes, BFF. Ipatrabaho sila ni Daddy sa bahay. Si Simeon, bodyguard ni Daddy. Og si Butoy, tabang-tabang sa bahay. Oh my! Pero minatay ko mag-standby sa inyo ini BFF. Ha? Naman akong Prince Charming dito. So, ato na ko pirmi. Bahala ka. Oh, naunsa ka? Nanunasad ka? Wa man. Si Sendo. Wa man siya makuyog nilang Simeon. Di ay siya ginahan makakita na ko pirmi. Ganahan gid ko mukuyog nilang man ni Simeon. Aron makakita ko ni Moana. Pero si Lola Edad, si Ramang usa din eh. Tingali kong siya may tabo niya, kunwa ko. Kano saka sila mo balik din nino? Kano saka? Oh, si karon. Si Liberting na. Uy, wala. Nagbuyod sa paybayon. Noy! Liberting! Naunsa ka, Liberting? Noy! Naunsa ka? Nalipo ko. Init kayo ako. Oh, unsa? Gunitan kong iyang Kinuo ko. Tinuod. Kainit sa iyang Kabog na siya mong kamot nung siya. Unsay bugnaw? Hala. Nawa ang kalabas sa kumo. Nibarog ka man gud, Liberting. Wa naman ang kalabas sa kumo, Dok. Ay ako balik ka donasyon, esta. Asa mo to? Sige. Ito na ko, ha, Dok. Uy, yan ra magipasan ang balde nga puno sa isda. Ug tuwa, nilakaw na sa Liberting. Mura lagway na hitabo. Pero nga naman to siya. Kalit man lang nawa ang sakit sa iyang Ug unsa to? Bugnaw ang akong kamot. Nganong bugnaw man ang akong kamot? Nga puwerte maganing inita sa iyang Wa ko makasabot. Ngano maghato? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!